Uy, grabe ang lawihan mga pariho. Damot na sulod. Puro lawihan. Pag-abot ko nga ni mga padi mga madi sa lawod, tulos ko naman sa iyo na impadayag ang kawit. Bago ko binarabad ang kawit, kay mahiligon talaga ako mga padi mga madi magpadayag. Minsan nga ni bagaan isda, singka padayag ko, minsan nahuhulog. Niya naglaw mga padi mga madi, aniriparuhota naman ang bubutrap. Kay basid lamang makapangsuda naman kita. Diyo naman lang ini mga padi mga madi na bubutrap ta, mga tama na lang pang suda-suda. Wala nga ni mga padi, kay tinamaan na, sinakob na, tinamaan na ang lubid sa bubutrap. Kaya mahanap mo na kita pang sapin sa kamot para diri malanit pagbatak. Yun mga padi interior, ang sa tricycle yun mga padi kay tama-tama ng gayod sa kamot. Wala nga ni mga padi mga madi kaya di na ang kawita na may darapa na mga kalunggay o kalunggay mga gingas. Kasi kung maghapot ka mo mga padi, ang gubat sa ito na kawita 5 kilos yan ito mga padi na tingga. Kay tama-tama ng gayod mga padi mga madi ang 5 kilos na tingga. Kay pagkawit mo maski makusog-kusog ang minursan makina mo diri malutaw. Habang nga ni mga padi mga madi imbabata ko, iniisip ko, nasabi ko na daw kung may sulod man ini, nano daw kung makasuda man kita niyan. Kaya yata ini mga padi mga madi na bubutrap ta, wala lang paon, wala lang ini si paon mga padi. Ho, damot ang sulod mga padi ho, may lawihan, may kasag, halo-halo ang nagsurlod mga padi. Ang nagsurlod mga padi, may sulay bagyo, may alatan, nyan may mga tiaw. Tiaw mga padi mga madi, masira mo niya ito na tiaw mga padi mga madi sa bawan, suan mga padi, basta kaya sustansya sa ito mga padi, badi si mana mabaskog ka pa. O ya di pa mga padi ho, damot pa sulod may mga kasag mga padi ho. Dua na kasag mga padi mga madi ang naghalo sa saro nato na bubutrap. Ini mga padi, ginangaranan sa bulan Sorsogon si bungkang or kalintugas. Masiramon man ini pangbangot sa mga suli mga padi, maski kisilsin na lang ka basta kay rolomoy. Bungkang or kalintugas ang pangaran sa ito mga padi mga madi na kasag. Masiramon niya ito mga padi, mga pangbangot sa gulay. O yadi pa mga padi sa ruta na bubutrap, damot pa ang sulod mga padi, hagawak ang sulod sa ito mga padi na sa ruta na bubutrap ta. Ini pa mga padi ho. Grabe ang lawihan mga padi ho. Damot na sulod. Puro lawihan. Halos kadaghanan lawihan mga padi, mga madi. Yan siyempre mga padi mga madi, i-shoutout nato ini na mga padiho nato ng mga mahiguson, pero mga parakibot man ini. Yan yo. Oh, shoutout mga padi ha. Yan. Shoutout sa mga taga-barangay na suhi. Oh, yun. Ini na mga padihong tato, mga taga-barangay na suhi ini. Mga malupit man ini mga parakibot. O pade, imod niyo ang sarok nato na padihon ho. Diri nagpapakila kay sarok man ini malupit na parakibot. Yun mga padi ha. May tibawon pa kami. Yun. Mga kuna an isisiraw sa tanin lawod niyan sa to ng mga padihon ta, mga bubutrap man. Yun mga padi, shout out. Yun, hanggang di na lang ang sako video mga padi mga madi. Kung naruyag ka mga padi mga madi sa sako video, pa-share man mga padi mga madi. Salamat.